kining ako yuta, kinahanglan na gining akong kuralon. Kinahanglan na gining napita din he, nga akong makural iti buhok ngadto. Aron mga hayop ng musod na napita. Tinipukawan niya akong yuta. Apan ang problema ani ba? Asa man ko makasupply sa halublak nga daghan-daghan man napita din he og ako ning kuralon. Kinahanglan nga dili ni magdugay kinahanglan makumpleto na ko ning kuralon mga buwan na kay pulpita. Importante juga ini nga makural nimo imong yuta. Pero ang problema ani karon, kung asa ko halublak nga may makasupply ani nga tuwang yuta aron makural na ko ni pagdali. Asam ni ko amigo. Stop ana. Ako ni kumpare di ay. Ay pre. Pre, Dali sa ako pre. kaniya. Atay pre ako. Sigim kag yaw-yaw ng init kayo. Buat ko sa init pre kaya akong isusi kong yuta pre. Patirighan ang mga hugaw sa iro pre. Unya ang nakabati na ba? Pina ko yung hugaw sa tao dito pita. Gusto na kong kuralon eh. Ay sus, kana re problema nimo. Karon kuyog na ko padung ko. Pre, ang ako lang pre ba? Na kay mga panday din ha. Sus pagkakakhan wa ina. Kanang kamao mo pa ilong lublak. Oh, Ang problema asam sa tagalublak kung mapalit kini itong dali ra kay mga kanilibig. na. Sus, ako. Mao bitaw ngadto ko padung ron. Sa Abukayan, highway, kumpleto na sila na haloblakan, na isintuhan, naatanan ang mga gamit sa panibalay, kani pang mga kural ra. Naadi sila pre. Oh, karon may bawo ka ato aton kuyog ka. Kung deliver na sila. Pre deliver. Uutang pa kayo. Ligo na sila kalublak. Sus perting una kay sakto sa timplada, mga buutan pa kay ng mga tao trabahante niya di tanan hasta ang tag-iya. Ang kanang tag-iya mao gani gitsugo siya nga trabahante para nga mga ri jud daghan kay nagamtana na siya diha dapita tanan. Ba? Jadi na siya lisod na dana. Sus perting naarang kasada ri. Naara yung tindahan ri. Paglipot nimo sa luyo, na dito yang halublakan. Ato tapi niya makigsusi ko kay ato ang kuno ng kana ang mga halublak mag-order ko niya. Oh, sige. Tara tara. Oh, tanawa. Pre magka-pre, mao tindahan na pre. Kini tindahan na rawa dapat na sa highway. Mao ni tindahan na ang binigyahan ni Daniel Tawi ug Ma'am Dirty Tawi. Di ko na lisod ba kay tapos naman na sa Delor Village sa Bukayan. Oh, mao na ganyan. Dali ra kay pangitakon. Unya kompleto na sila sa mga tinda diyan dapita. Salamat kayo, Oh, ya. maka-discount pa ka kay ang mga tindira puros gwapa. Kuya ta. Salamat Oh, kay tanawa. tutulan rin Oh, mao din ang ingon mo. Nalaman din nila. Kana order ko halublak na. Pwede libre mo deliver mo deliver. Salamat kayo. Ma-order Oh, tanawa, asa ko gingon mo, tanawa mga tinda kompleto. Sa tanang tibuok pa ni balay, pwede ka magbalay og usa ka istorya. Sakto kay bay magtukod hotel bay ari ko bukuha diri mga materialis. Oh, kan mo ya akong gingon mao bitaw dati ka diri. Ako to'y pakural niyo man tukuran ko tong building. Dinhigi po kukuha ang mga materialis. Aw, at sama di ay. Way kapuslanan akong pagdahari mo di ka. Mangita pa kaglain nga. Maka-discount pa ka diri. Libre pa gabi-abi ang mga tindira puro pagwapa. Ay isig sabak imungutan ako kung sa hindi ko bali nako. Ana na yung halublak ka. Pwede na ko matanaw ang quality sa inyong trabaho. Ako sa luyo. Sakto pa. Ang kana yung halublak tuloy bangag na. Aabi na ko duha na kay ang ilong sa kung kauban nga duhag bangag mura magdili halublak tanaon. Ay, apel mo ko ni mo. Magbubo ka nun na niyo. Sakto bitaw. Hindi tulo pa ni bangag na yung ilong ni kana may halublak din na kailangan mo palit. Aw, sabi mo. Sakto. Ya ako matulog ito sa inyong sud. Sige na, salamat. Ya, day, pwede. Na ko'y hangyo ni mo, day. Pwede ta pakasal na ka human sa balay. Mau na ni. Okay kayo. Ayo. Ay tara. Oh, nawa bay. Oh, sakto na nga pa nino. O sige ngol ko nimo. Ayo bay. Maayo ni nga kulit sinahalubla bay. Oh, una siya nagdati ka diri. Kay kapit kalimutan sa ikaw na trabaho. Nuna nang bay uban bay. Higap lang ako mga tagat na. Aw. Nindot ni siya okay. Siyempre kay gipulma naman to nilang ano block gipik na sa semento. Nag-budget na to para masitso. Unya kini laban na gini sa mga tao para nga hindi kagis bagyo. Ligon kayo. Oh, Sakto sige ka to. oh, maudan siya kung ingon mo. Naunsa man ang taon kay.
Oh, toka. Ano yun? Ito ba klase ani galuglat nila diri? Oh, dai sai. Ang size niya eh. Oh, na kita Sakto kayo. Ingnan tabi to ka. Ang pilmiro ani size pang ipail. Pagkahuman sa babaw, 4 na. Oh, So, patili ko na. oh, sa man dai. Unya ganahan sa kamo palit og siminto. Ay napagitaglain. Tanawa. Kompleto. Pail mo din diri day. Mga playroom na sa una ali kita na ingnan ka nga usa ka pangayan. Usa ka hektar nimong balay. Pwede pa musupor sila musupor anak. Wala ka ng materialis. Oh, may mga siminto. Klase lang ang mga siminto. O, gusto mo? Portland? Eh, kung binubulitan na. Sakto! Sakto! Akong ino si Gustaw niya. Hey! Okay guys, kanyali kami karon sa Abukayan Hardware. So, sa Mailigon diha o kanan doon mga problema din sa yung mga panimalay, ari lang sa Abukayan Hardware. Sa kay tutulon. Dire lang kilid sa Dailor Village sa Abukayan. So, libre sila tanan dire sa delivery. Kunya plato pa kinang presyo. Salamat kita sa tagiya rin. Si Boss Daniel Tawi o si Ma'am Marijoy Tawi. Na matawag sila ang Abukayan Hardware. Ako matawag sila sa telephone number 0908-3758-696 o 0908-369-8123. Kung mga kilanon diya, tawag lang mo sa inyong salamat. Katulad sa layo. Oh. Nya, kompleto gid sila guys. Pati sa panimalay na atanan. Maura na siya ang hindi kanyo sa sigok yun taga diri. Nga na taga diri na itong bukid tungkol balay, balay lagi nga na doon. Labi ni sa mga bagong minyo.